Emo na po nang check up ni mong bike kay nauli man. Karon mangayo na po gagunsay daot ana. Ha? Pila ka bulan na nawala nimo nang bike ka na. Ikaw nak sobra ra gyud kay kagamaayo ba? Sobra ra kagabuotan. Sa tarong pa na imuha nang gikuan ng bike, giayo. Pagkaayo gipahulaman. Karon kay naguba na, nauli na po dire. Mo pa wa may kaso nang mo pahulam. Pero iuli po to kango-kango na o gasto na po kana. Oh. Kisa na po mahasol na, mama na po. Ah, unsa naman po daot ana? Oh. Guba na kayo. Oh, kango-kango ah. Wala na. Oh, gisipa pa gyud. Oh, gisipa pa gyud. Palak ba? Palak si mong kunot. Perti pong yayaan ni mo musipa po. Mura magway kusog nak. Wa kay kaunak. Pero magitanggal. Ah, wala na. Gipangahuya na siguro na. Marag maipit yung ganang kahimtangan nak ba? Ha? Awaw. Wala na. Gatuyok-tuyok na lang ang kuhan sa imong bike. Unyang mayo na. Pahulam na pod. Iuli na po 2 ka bulan dre. Kung di ko mangita. Kung di ko mangita nak. Di po di mo pangitaon ni mong bike. Isipan nak. Dugay na kayo mo ng mga bike ba? Pila na ni katuig ka bike? Ha? Oh. Tanawa oh. Kango-kango. Di ko na kango ba? Saan na di mo? Wala po na bearing siguro. O na mo sa mo tagaguba anak. Muna una lagi mga bisikleta lagi. Ati manon siya kanang dili siya ikuan ba? Ang 2 ka tuig, yung 2 ka tuig. Nga ano man 2 ka tuig ng bike day, wala din ay presyo. Di din mo na pinalit, di din mo na hinaguan sa imong papa, nga regalo biya na sa imong papa sa imo ha. Ha? Regalo na nya karon. Paguba lang. Mayra ka mangayo sa imong papa di eh. Tanawa oh. Mao na itagam sa magpahulam niya di uli oh. Wala kagut-kagut. Yan sa plano. Ha? Awa na. Sa plano. Ha? Nya ayohon mo de. Ha? Ay. Wakay kwarta? Daghan na ta, unsa naman pagikuha mo dira? Bomba no ma. Nasa ubos. Sa na pagikuha, bomba na pod. Sus. Bomba na pod sa bike ikuha. Mao lagi na. Mao na akong giingon na ka. Wala may bawal sa magpahulam, pero naay limitado ba? Awa karon oh. Di pa gyud kabalo mo taod og bike, di pa gyud kabalo mo taod niya bomba. Tanaw na ako kabalo begini mo repair akong anak kay. Ako kabalo magyud ko mag-repair. Ipit di ko anak ani. Isyo, yung binumbahan mo yan sa kong anak. Ay, siya, yung binumbahan mo na ko'y kusog. Nasudla, naghangin nak. Hoy, nasudla, naghangin. Nasudla, naghangin nak. Duda mo ko na yung ano eh. Nak, marag wag gihangin na, tadawar god. Nagahi na. Seperti pong yaya ah. Usao ba pagkasundog hangin ay mo ang kinuanan taon? Ya kana po na kung bubay mo ipahulam-hulam sunod ah. Ha? Di ko musugot nga maghulam-hulam og bubay niya. Di man hit ko ah. Nakasabot? Di na mo bisihar ang adlaw ba? Murag na dyan kay nanapog kay transaksyon. Asa lang po di ka busy bagay ka? Siro kag laag ha.